الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعليه نتوكل نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami kipagadatan yang kaiman tuwa kaya paguras tano sa kapamagusay tano na sumpatai agyang ko to piyamagusay tano kagi ko kapipita aginan so wasiat ikapito sa agyang ko to kambiat sa suldawalay mialoy tano so ama na sa kanya ni mababaloy pagilayan sa giyang kuto kang gelebak sa mapia ayam anan na sa kanya ni pagilayan sa giyang kuto kasugu sa mapia na kasapar sa marata. Miyataman tanong sa giyang kuto hadith unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pitero yan taluat tigiyan asay dua kekuan yan abalas o di na talo ang mga tao pagkakuha sa dua abalas mialoy tanu agyang ko tuwa paman na sumama adano pama ori paniya na bai na agyang ko tuwa tierbian yan sa pipipian yan agyang ko tuwa kaya tarbian yan nun inipangandu niya nun agyang ko tuwa mapia ulawla nago piangandoon yan sa pipipian yan nagyang kutwa kaya pangandoon yan nun oriyan yan at tigunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na piakamaradi ka iyan nagyang kutwa ba iya ori paniyan na so kaya pakamaradi ka yan nun na piangaroman yan na samanutwa tigunabi na kakuan yan nagyang kutwa du abalas sa santa no miyataman sa gyang kanan piamagusay tano kagi ko kapipita. Mga bangsami, akipagadatan ay man tuwa kisumpat tano sa giyang ko tuwa bitira tano ko kapagaluya tano sa giyang ko tuwa biatan sa suldawalay na sumanga bai. Ay mana na si karumangka na kebaga na ka sa oras akapangandiwang kaun. Ay mana na tenduka sa gawi oras pemangandoon na sumanga bai kagi sumanga bai na adna mga kukumana parakiran inanimala pemagusayin tano wanto na kakebulungi tano kakesolusyon tano sa giyang koto paman na kebegan tano sa oras sumanga bai para tano sira na mapangandoon sa giyang koto mga sabaed kukuman waga matan wa Islam para kirambu wagi adna paman na mga kukuman matatendu agi ko to kukuman na si utusi ko mga bai na agi ko to ba ayad na kadakalan sa ikukap pamilya na kalilipatan tano so mga bais era katano. Ayaman na suda to na kepakai adun mga galabakian akan da'wa. Dinani pamangandoon so salakaw ang mga tao gay na so pamilya niya nakalilipatan yan. Na kailangan tuwa paman nakabaganda no siran sa oras dita no siran pagkalipatan sa giyang kuto masa kailangan niran katukawan niran na giyang kuto parakiran ang mga bai naguaya kadaklan si ko mga dato na mabibisisiran sa giyang kuto diran di kasusukat kakuyagan kagi so dato sumama na isa pag-importante niya si ko kapamilya nagyang ko tuwa kakuyagan o pamako taribasok
naandad ni paman na kau mau kapipitan na miya kasong sagiang kutu ang basukan niyan. O pama ko empleyado, naandad ni kapita iyan na miyawas sa walay na sumiyong sagiang kutu a opisina niyan. O di na mga padagang, naandad ni kapita iyan na miya kasong sagiang kutu a dagangan niyan, kadi susukat sa mga dato. Tigo mga ulama, agina ni kadagalan sa iku mga dato, mabibisisiran atanto sagiang kutu akakuyagan. Naanto na tigiran isolusyon, mapia okit apaman na kabagantano sa mga bai sa oras mipangendutan kira nagyang kuto kailangan kasabutay ranon. Tigo mga ulama, an yukhassisa yawman yaj'aluhu maw'idan 'aman li ahli al-bait. Natendu ka ama, tendu ka adato sa gawi agyang kuto gawi na para kirambu. Ang mga bai kuki pengenduong kiran sa gyang kuto kukuman o di nagyang kuto kailangan maswairan. Nagina ni mapia okit amyatur o mga ulama. Apian tunay kabibisitan o. Empleyado ka o di na paman na parmer ka, antaa ka, padagang ka, natendu ka sa gawi adi ka kiran di oras ka kiran adi ka di mangandao. Anira nakasabuti swaga ma Islam. Kagi ayakap ked nagyang kuto karibatan na sabab sa gyang kuto apya o katawan na ka adi nga kiran napteron. Lagi diyan upama na kerarangitang ka ubas sukarumang ka na di sembayang. Na di makapsembayang agidang ka panganduwa sa gyang kuto kasembayang. Kerarangitang ka aso karumang ka na adino pama agalebe ka di ngaw nakabaya nakagidang ka saparn. Dangaw nuto aluya pipia o saya pipia gyang kuto agalebe ka na marata uto. So kailangan na sa katanog ni di makapaguluhan ng mga dato sa gyang kuto kasabuta o pamilya tanon sa gyang kuto mapya. Oy. Nagi mapya advice sa mga ulama ato menditaw nagi sa gawi. Agyang kuto gawi na ipangendu ukiran. Udi na oras sebu. Oras sebu apa man na ipangendu utan ukiran. Dia ka iya gawi na dia ko saya penggelebek. Dia ko saya permer. Dia ko saya pegimpleyadu, pegupisina. Odi na pendagang kagigyan ka iya oras na para ini si ko pamilya ko. Pengendu unakan siran sa gyang kuto kailangan maswairan makan naliran. Tigo mga ulama atendu ka sa gawi iya para sa iku pamilyang kako ka pengendu ang kakiran. O di na sosala ka ukiran sa iku mga tungan na ka. Ayamana na kepakaya pegimbitar na ka sa mga tungan na ka. Apakalang ka panakakiran nagyang ka iya gawi na ditano di timu-timu. Kaana merakano mi pangendu wagyang kuto kailangan nakasabutan yoron. Na amay kagyuto imaula-ula nagyang kuto gawi na paman na pemangendu nakasiran. Na gyang kuto paman na tindu agawi atigo mga ulama na kailangan mambu agyang kuto kapakadara pa iranon. Nagu kailangan penapedaw kit amapya na gyang kuto watasji'u li ityanihi paman na pengilay ka sa ukit akabubayaan nira na siran ang mga bai o di na siran ang mga tunganay ka na pagpakaw masiran nagupagpakaatin siran sa gyang kuto miyatan 2 oras na mabaloy siran mananaguntaman sa gyang kuto akapagkaatin niran sa gyang kuto agaw iya miyatan 2 aya dalil sa mga pagariya sa giyanan na miyapakay. Giyanan na miyapakay na giyang kuto inaloy o Imam al-Bukhari rahimahullah si iko paman na kitabyan at na babun hal yuj'alu lin nisa'i yawmun ala hidatin fil ilm. Pamintuan na atigo
Imam Al-Bukhari inwatigyan sumanga bai na tenduka sa gawi apaman na diisiran di pamangandoon sa giyang kutwa kailangan masabutiran o di na kailangan na makanaliran apad sa giyang kutwa mga bitikan o agamatan wa Islam. Oriyan yan na inalaw yung Imam Al-Bukhari agyan kutwa hadith amya katita yan si Iku Abi Sa'id Al-Khudri. At igyan na qalatin nisalin Nabi sallallahu alayhi wasallam غلبنا عليك الرجال فاجعل لنا يوما من نفسك فوعدهن يوما لقيهن فيه فوعظهن وأمرهن. Ayaman nagyang kaya hadith amya aloy o Imam Al-Bukhari hadith o Abi Sa'id Al-Khudri nasukon su mga bai si ikumasaw nabitan wa Muhammad pamana su mga bai ang mga sahabiyat napitiro iran si iku nabi paman na miprang ko siran si iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah paman na tigiran na galabana alaika rijal ayabu akalaan dingga di pamangandoon na sumanga datu paman na tiyabang kami yung mga datu si iko paman na di nga kira di ka pagurasi langon oras ka na para kira di nga kira di pamangandao na inong kami nga dimbagi sa oras at igo mga sahabiyat apaman na parar kami ang mga bai naman nagyang uto apanagunta maniran paman na sudong su mga bai miyang ilay saukit su mga sahabiyat miyang ilay saukit apaman na kabagan siran unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa oras ama pangando siran unabitan wa Muhammad nakagiya ko manuguto unabitan wa Muhammad agyang ko tuwa kabaya o mga sahabiyat nakanabaniyan o to inindiray nun iniyawida akalo to unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tumindus kaniyan sa oras apaman nagyang ko tuwa oras gawi na ketimo siranon apangandoon siranon nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam o di na paman na ini pamangandoon niyang kinanagyang ko tuwa kailangan akasabutan ira ng mga bai tagina na kay mga dato kaya mananay na miya pamilya tano na di tano indiray nun so mga bai si ira katano kailangan din nakabagan tano siran sa oras oras para kirambu kaan sira na paman aan sira di ketaba nagyang kutwa bubaya ira si iku dunia upama ko si karumang ka na mabubaya sa manaya nagiya bulungan nagyang kutwa paman na bubaya iyan o kagimiyatir o kaun agiya ipaman na rakwaga ma Islam diya kepakay na miya pamulaw to sa puso iyan nagyang kutwa paman na kinis sa paranakaon nagu ini pamangando ko nagyang kutwa kapi aka sumbayang kapi aka pamuasa kapi paman na kapelok-lokas kapi aka sisiringan naginan mga pagarya na kailangan na paman na pakisabutan tanukiran ipangando tanukiran agyang kuto paman na kay importante agyang kuto ang mga suguan wagamatan wa Islam ay nakalilid na ditanwaya kulawla ditanwaya mapanggalab kagyang kaya lagi dai apaman na adna pakaasalian apaman na sunung sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam miyaguluan nun tumindus kaniya sa oras ay inibagay niya na si iko mga bai ang mga sahabiyat api ang andoon niya siran sa giyang kuto masanian nagyang kuto ba muskila kaya muskila sa manaya nagyang kuto ba apaman na di paguluan sa mga deto di tano sila nakilay sa giyang kuto panaguntaman si iko di kang gelabaka si iko agamatan wa Islam nagwaya kada kala nagyang kuto ba apaman na da akatawan niyan ni pamilya sumama naapias kanya na di mata usambayang. Miyang aroma sudah to nadadin na paman na paga na disambayang. Di niya nakatawan wanto na ibalas agyang kuto akapamuasa.
Di niya nakatawan wanto na ibitikan waga matan wa Islam sagyang ko tuwa kabagay sa zakat. Biya kadagaliman tuwa makapipirak adi pakabagay sa zakat. Sagi di niya nakatawan. Di niya nakatawan na gumalay anugun sagyang ko tuwa tamukyan. Na sa mga pamilya ko ron. Paman na sa mga tengadakan na minsan o di na paman na masih pagakan nagid ni paman na kapikitu ko ya Amerikano ron agyang kaya paman na tamok ibabagay rakano wallahu subhanahu wa ta'ala na aduna pama bitikan san waga maakailangan na pakabagay tanong sa zakat. Uway, pakabagay tanong sa zakat. Aso zakat na paman na haqqullah, paman na kabenaranan wallahu subhanahu wa ta'ala sa ikutamok tanong, upun mo magyang kung tuwa masadita no mibagay na madudusatan. Na makaumatan sa alungan amori, nagyang kung tuwa tamok, ini peligid tano, nagudatan no bagan az zakat, na ipirisa to si iko mga benengat tano. Ipirisa si iko paman na mga likod tano, mga takilidan tano. Na malakasiksaan sa giyang ko tuwa tao, malakasiksaan ako tawag, giyang ko tuwa. So tamok yan na diniyan na diniyan imbagay giyang ko tuwa zakat yan. Uway. Tigong mga ulama, miya panutulo panariwaya sa giyang ko tuwa pagaluin tanong hadith, ayap man na miya nutulun na Sahli bin Abi Salih an Abi Hurairah. Agyang ko tuwa tigyan na tutul na aya Peter o nabitan wa Muhammad sa agyang ko tuwa mga sahabiyat miya mga ni sauras na tigyan na mau'idu na baita fulana faatahunna fahaddathahunna. Tigo nabitan wa Muhammad sa agyang ko tuwa mga bai mga sahabiya ko kapanganiran sauras sa paguras sa sirano nabi na tigyan na ayat tigyan darpa asunguan tanu nagyang kuto walay ifulana paman na tindu na bitan wa Muhammad at tiga na si itanu makabtutuna makanda darpa isagyang kaya walay o isarkan wa si fulana nakagi ko matendu agyang kuto walay arusiran no ketemo nagumaw maagyang kuto oras nasunabitan wa Muhammad na durum dumyar pa somyong kiran fahaddathahunna na piyang dusiran unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanto na kasabutan at yung mga ulama, yang kana na hadith na aya kasabutan ron na so mga bai na pengendoon siran si iku mga walay tano. Pengendoon siran si iku mga walay. Ino kailangan na paman na so ama nagusudato ami pemilihan na adun oras adinya naman budi paganad. Kagyang ko tuwap keswaian nagi tumambu imbeling yan sawalay after on yan si iko karuman yan o di na si iko pamilya yan. Pada pernah kesabutan sana tigo mga ulama na hirsun nisa'is sahaba ala ta'allum. Panaguntaman o mga sahabiyat sa giyang kutuwa kapaganad. So mga sahabiyat na tanto sira na kumana namar adna panaguntaman ang mapapadalam si kung mga ginawiran sa giyang koto kasabutera naman bu sa giyang koto ang mga kukuman parakiran ang mga bai parakrakan ang mga bai tigo mga ulama sukapangandawa si kung mga deto aron paman na matataman pakalilipatan sa mga bai kukapangandawa kiran taksirun kabirun minad du'atu arbabil buyut na isanan di ke inangka o paman na mga duat nagupaman na isanan na di ke inangka udato si iku pamilya niyan apaman na tigitano karibatan niyan o di na paman na di niya nakapakatarotop sa giyang kuto agal lebekian di niya di kipamangan doon sa giyang kuto mga bitikan wagamatan wa Islam. Paman na isaw tuwa di kitarutupan agyang ko to ang mga duat o di na suda to sa agyang ko to di niyan di kapaganada o di na paman na di niyan di kipanolon si iko agamatan wa Islam. Mga pagariya
May aluy tanu upama su mga bain na bugan siran sa oras. Apa mga doon siran. Na anto na ipaman na buntalian. Anto na yung kita pa ama pangandutan su mga bain siran katano. Anto na ipamangandutan o kirat. Na inaloy yung mga ulama agyang ko to mga pipi kitab ipamangandu ukiran. O di na paman na mga kitab makaunto lagi ang kuto manhajian o kitian. Ang isagyang ayama sa tanong mga pagaryami, namindekal agyang kuto paman na mga kitab upama ko su tao na dinyan to makakalaro piya na kasaba panuto sa agyang kuto kapapakasilay binutaw si kuagaman niya na Islam. Anabalangwa na kitab kiyang beelan na bapaman na maunto lagi ko to amin beelon. Ginan itinu dan tano. Anabalangwa na paman na kilay tanwa kitab ami susurat na matatag una mapia di mga pagariya. Ayamana na giyang kay pamaapuno ka din si kunabitan wa Muhammad na tamani man to na matatandus sa mga ulama. Matatandus sa mga ulama linang agyang kutwa ilmu Iran. Linang agyang kutwa ilmu Iran. Madagalap surat sa kitab. Ugaid na matatendo sa mga tawa titu-titu agyang kuto ilmu Iran. Nagumaw to lagi ang kutwa ilmu Iran. Padati ko mga ulama amapia ipangandoo sa iku pamilya bulaboron sa mga bai-bai. Nagyang ko tuwa paman na kitab at tafsir Allama Ibn Sa'ad al-Musamma Taysir al-Karim ar-Rahman fi tafsir Kalamil Mannan. Gaya paman na kitab na sumiurat saya na Allama Ibn as-Sa'di. Apaman na gi'i na kitab ay apaman na tafsir. Gi'i na kitab ay tafsir aaya kada kalian na paman na pito ka bulyum na so uslubian so kini surat no Imam As-Sa'di na tanto ko marayag na kapakayat yung mga ulama ay panganduoto siya ko mga bay. Yago to ba paman na aya mal a problema tano iman to na apya su mga dato na kanabalang uno pa matao si ko agama. Kanabalang uno matao si ko agama kabila-bilangan sa mga ustad. Bila-bilangan sa mga ulama. Ayad na kadagla na pamilya na paman na agyang kutuba apyas kaniyang pen na kurang agyang kutuba sa butiya si ko agamatan wa Islam. Nagyang kutuba mga pagari ko kailangan din na makapaganad tano. Kailangan na makapaganad tano uwad na paman na mga seminar si ko mga darapatano na pendarpa kanuron. Wad na paman na katimu-timu arak mga ulama kuki mga doon nira si kuwagamatan o Islam na kailangan na pagpakaating kanuron, pagpakadara pa kanuron kaan yung maswagi ang kutuwa paman na agamatan o Islam. Nagyang kaya paman na kitab na Allahu a'lam upama ko ad na mga tarjumay ni. Kapakaya so paman na aya kalaan ako ilmu iyan nagyang kaya English na kapakaya paman na Allahu alam dia kana paman na masisiguraduan na paman na mga translate ya agyang kaya paman na inalitan wa kitab atafsiraya oy aya ngaran niyan na Taysir al-Karim Taysir al-Kalim ar-Rahman fi tafsir Kalamil Mannan aya autor saya na su Imam As-Sa'di oy na pada pakalang kabentan mga pagariya nasagyang kaya masana miyawnad nagyang utwa kaya tero akor kanuron. Asama na yan na adno pa pianabenaran o mga kakatan wa mga ulama. Mga pagaritan wa mga ulama iptransliteran na mga kitab. Uway. Nakapakay man nagyutoy pa man na pumasaan tano. Balasan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga pagaritan wa mga ulama. Isad na pa man na malay panaguntaman nagyang utwa paman nakapapantagan ni manto gurutan wa din doktor sa paman na mamlaka si Abdul Jalil Fakir way na igiran napkilayakan o di na paman na falwan ni wagyang utwa Facebook yang kad na paman na mga kitab apki translate yan ayaman na din yan di ka manaan sa basa maranaw
Isa pa na paman na si Abdullah Idris, mga ulama na paman na malay panaguntaman. Uway. O di na paman na si Dr. Muhammad Ata, ad na paman na miya nga papasadiran ang mga kitab. Nagusto paman na miya nga una ang mga ulama. Ad na paman na kitranslitira na ang mga kitab. Yung kutwa kitab na malaiguna. Nagupaman na upama ko kabagantan sa oras na malaot wa kigupiara katano sa giyang kutwa kapagagama. Adun pa na paman na kipust maktaba, library paman na di ko nagyang kutwa mga kutaybat, paman nagyang kutwa maroni-roni mga kitab, nagpakaya gitu betian tano. Ay importante saya. Sa giyang kaya paman na di tano di ka pamagusay, nakabagan tano sa oras sa mga pamilya tano, di tano kiran, di mi pangendu wag yang kutwa kapyaw agama tano Islam. Na nagyang kutwa pangilayan tano saya sa ukit, pangilayan tano ya sa ukit. Palubaan tan wag yang kutwa mga kitab, mga pipiya. Na before you pumas agi yang kutwa kitab na isa ni wantay paman na kitab asumiyurat siya ilay nung danag yang kutwa kitab. Bubud na yamak uwang ka na kitab siya. O di na kitab paman na grupo upama pansagi yang kutwa minas ako agama tanong Islam. Kailangan nagyang kutwa ka pangingis ipagisutan wag yang kutwa mga kitab. Ang pumasaan tano ay pengendu tano si ko mga pamilya tan. Upama ko gimaswa paman na makuwag yang kaya musawir o mga ulama kabagan tano sa oras sa mga pamilya tano na miya kapya-pya. Ngaliusan, nagyang kaya paman na Quran al-Karim na ini-translate upaman na mga kakatanwa mga ulama. Adna paman na basa niya na paman na maranaw na kapakay man nag-YouTube mati ang tanong. Nawad na mga masala di tanong kasabutan na dingap manay sa kaupamaa may ito ikanal si kuwagama Islam. Isip ako mga ulama. Alim, ad na paman na miya bati miya pamilya. Naanto na paman na titwa pa kamumura dal saya. Kagi paman na isa pano pama kapagkaribat agyang ko tuwa ilmu sabut utaw nagyang ko tuwa paman na kapamatia Asyan anyan nagyang ko tuwa kabati yan nadaskan yan na pangingisya si ko mga ulama wanto na titu apakaantapan sa gyang ko tuwa lagi duto. Na napadapana paman na mapia kitab nagyang ko tuwa Riyadus Salihin. Yang kaya Riyadus Salihin nagisigura dua ko saya apaman na adna ya translate yan na bahasa English. Agyang kaya Riyadus Salihin aya autor saya o di na aya paman na mualif si Inasu Imam Nawawi rahimahullah na adang panapama Riyadus Salihin inusay o mala imam su Imam Muhammad bin Al-Uthaymin rahimahullah. Isa pa na kitab nagyang ko husnul uswatu bima thabata anillahi wa rasulihi fin nisa. Na mga pipini ang mga kitab nagyang ko tuba paman na o anak kagagatan no saya apaman na makakuwatan no sa giyang kaya mga kitab na kumuwatan no ron kaanta no mapanganduwag yang ko to mga baisira katan. Tigo mga ulama padapan sa importante may pangandoon si ko mga baina baadul ahkamil fiqhiyah. Pamana susabed ang mga kukuman ko fiqhi. Oy, lagi dagyan ko to ka ahkamit tahara, gyang ko to paman na kukuman si ko kasuti. May pangandoon ko to si ko bait. Apaman nagyang ko to okay to kita gyang ko to paman na kasuti agugyan ko to wadima at tabi'iyya gyang ko to kapagpakaw mo nagyang ko to bisita niya na tigtan wa suhaid. O di na wa ahkamas sala wa zaka. Paman nagyang ko to kabasa ko kanu kagyang ko to kukuman ko sambayang nagugyan ko to paman na zakat. Oy. Nagugyan ko to wasiyami wal hajj. Gyang ko to kapamuasain nagugyan ko to kapanay kadi. Pagisabutan tanong kira ni ida asutaw na adna pirakiyan na ipapaliugatun wallahu subhanahu wa ta'ala agyan ko to paman nakapaka naikiyan. O di na susabu dati ko mga ulama ako kuman wal at'imati wal ashriba. Paman nagyang ko tuwa ukit-ukit sa gyang ko tuwa kaka nakainam. O di ati ko mga ulama nagyang ko tuwa ukit-ukit sa kanditar wazina nagyang ko tuwa katitanusan. Sita no paman na puko sa gyang ko tuwa paman na bitiyara tanong sa gyang ko tuwa ahkamul libasi wazina. Gyang ko tuwa katitanusan agu gyang ko tuwa kandiditaran. Naman mga pagariya separo sa mga ulama aso mga baipaman na supangasiran sa aurat. Kagi paman na aya din
kadang-kadang kung mga baiman to na di sila sa pangasaurat. Uway. So sabi adun na apiapan ng pama adna anto na ini salimutian na makaumasagyan kaya mga pedadarpa na pisilay niyang bedin. O di na paman na tanto din na kumaligitagyan ko tuwa di taranian. So pamasubang kalaiyan, nagusto pantalo niya na tanto kumaligit. O di na anto na asa na paman na kaya pakasupak sagyan ko tuwa kandiditaran. Napsi para sumang ulama, di na namapia. Nakadi pagagagas sumang ulama, inuto, nakagigyan ko tuwa paman na kikaruma sagyan ko tuwa bai. O di na suki kipamilya nun na di niya nun to isasapar ka isusugu yan nun pan. Eno taptero no pama isusugu yan nun. Di niya nun isusugu igyan ko tuwa bai na paman na piliyo sa walay na nakatawan yan din na pamagito initar niya, nakaruma niya, na dan yan nun saparan. Malo niyo man yung geda-geda paman na da batan umaratabat si iku mga ba isyara katano. Lumisiran sa walay na mga liligat na gumangan ninipis agyan ko tuan di terniran. Na kailangan nakasabutan ni Rano tuwa paman na gito na marata uto. Ugup ka no, sagyan kaya paman na kisapar ng mga ulama, sagyan kaya paman na lagi day akan ditar. Uway. Kailangan kagigyan kaya paman na kasapar sa marata na talo kitiyan. Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadi. Paman na sa tawa may lini nagyang kutua marata na alina niya nagyang kutua marata. Pakatiuloy na niyan gulalan sa nagyang kutua lima niyan. Ayaman na niyan na gyang kutu pama puwersad na tigitano. Na upama ko pamilya ka, naskay paman na pagkasapar sa gyang kutua karumang ka, apaman na mapuwersakiran. O di na siya kung mga wataa ka paman na misa pariran. Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadi fa illam yastati' fa bilisani. Na o di niya nagkagaga nagyang ko to ayaman na niya na katiro. Na so mga ulama na gyang ko to ayar kiran nagyang ko to katiro kapangusiat. Na ayad na mala pagkasapar si nagyang ko to paman na so mga dato aso mga kimahram sa gyang kaya mga bai. So ayaman na niya nakikaruma. So ayaman na ni nakilukas, o di na suki pagari, o di na anto na asan apaman na marani atunganay, o di na pamilya agyang ko to ang mga baisir katano. Aso mga ulama na bad na yaman na niya na di makatero. Na ba mapakaya pa tagalan niya sa agyang ko to abai. Kapaman na paka raraduto, o di na paka ula-ula sa di apaman na paka resulta sa di mapia. Oy, paka resulta sa di mapia. Ikatalo kitiyan na pailam yasati fa biqalbihi. Naudi ka paman na bang kasaparan sa gulalan ko limangka, gulalan sa giyang kutua kateruka na pinakaminus at tigunabitan wa Muhammad na si isa giyang kutua paman na ni ataka. Na mele nga giyang kutua ba iyo pama? Na naman nagyang nga iya paman na kapakandaday ron ng mga dato. Way, tabi su paman na tabi yes iko diyo na kiulaw laway. So mga dato na napaman na mialo yung nabitan wa Muhammad daw di kagagan na paman na kiatang na paman na mayani at kagito yung pinakamalubay aparatya. Meleng agyan ko tuwa ba iya paman na agyan ko tuwa ba iyo pa maasumiyagad. Na napaman na makasasawa sa aurat o di na manipis hindi turn. O di na manipis paman na o di na paman na maligit pantalon. Na napaman na dang kamani at agyan ko tuwa paman na kaguwid sa agyan ko tuwa galabag kabangkad na yaman na niya na piya may mikirani sa marata agyang ko tuwa ba iya sumiyagid. Uway. Ayaman na niya na piya kandusan ka agyang ko tuwa matangka. Enong ko tuwa daman ni at apaman na YouTube na marata uto. Nakagipaman na so datu ima, mga datu imanta no so kadagalan na sabab sa agyang ko tuwa kurang nagukay to agyang ko tuwa kanal kuwagama na api agyang ko tuwa paman na pagkakuwang sa balas o miyamani at agyang ko tuwa na marata na biyaliasan ko no Allah. Adi sa agyang ko tuwa ayaman na niyan na sumiyagidar ka agyang ko tuwa ba na napaman na tintangan na kadina mata taman sa paman na miyakay po sa agyang ko tuwa paman na miyalapas kaniyan. Uway. Na napagalin din ito madudusa. Ayaman na yang ko tuwa ba iya nominius ikwalay ni nagyuti man diditaryan na madudusa nagyang tumambu paman na mga mama amyami kiranon samarata piya ko tangyan no nagyang ko tuwa mata niya si kumaab lagi duto na paman na pagalin nuto paman na miya dusa nagyang ko tuwa lagi duto.
Pada penaku sa itano, nagyang ko to ayaman na niyan na azina. Pigisabutan si kung mga bay, nagyang ko to akatitanusan. Anto na ikatitanusan ng mga bay. Paganero na ayaman na niyan na miyamadag. Miyaka pa madag na mele niyan, sukiray niyan. Ayaman na niyan na kurang. Na mi pendis pia-pia. Upama ko makapal na piyaka nipis yan. Upama ko kurang ikakiray na piyaka luto-luto yan. Iyago to pira-pira kiyan na piyaka pelalantik yan ng pia-pia. Uway. Berang-berang na paman na ipagalin yan sa giyang ko to buntalian. Na pagalin na paman na piyaka rata uwaga mata no Islam. Apaman na bagyang ko to kiray na badi pamagumani. Agyan ko to mga pira-pira ka na babsumpati. Uway. Nagupaman na agyan ko to kapamadakon na pumadakatano na para sa sulda walay siki karumang ka. Uway. Bagagi paman na ayaka pumadakan nakagi paman na adna sungwa naka-underpaan. Adna sungwa nakakanduri. Adna sungwa ni upama mga okasyon na aron nakapakatataman agyan ko to akataid ka abay. Ugain na si isa sulda walay na paman na di ka kakilalay karumang ka na nadita naman na paman na suan kapagaling din na paman na isa sa parwaga matano Islam. Sa kano ang mga bain na titanusan kano sa walay kano di titanusan para si ikong mga karumanyo na yan ka iya pa maikakamutan yan ka iya ikakamutan miya kadagadagal na paman na giyid ni maya kadagadagal mga baiya paman na dira na yakiwasan. Turun kan wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang ko to hadithu Nabi tanwa Muhammad sa baiya paman na dumiyo sa walay. Tanu dini wag yang kaya katero Nabi. Sa tao sa bai. Alomiyo sa gyang ko to walay niya na paman na miyo sa rasay kekamutan. Api anto na kekamutan. Apaman na mamut ibaw. Nagyang ko to akyeli niyan sa walay. Na Tigo Nabi tanwa Muhammad umani sagada niyan ang mga dato. Makabaw sa giyang kutua paman na ikakamutan na giyang kutua bay. Nalagi duba sila di makasin at tigo Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na may lain niya pagita mga bubaya misik wagama Islam. Na ikalakatanong su Allah subhanahu wa ta'ala. Ikalakatanong su Allah nagupamanganin tanong si ku Allah akapadalaman tanong sa kalaka. Uway, kalaka si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaman na niyan na kanaba kano di pa ka pemirpiuma. Ugain na gyang uto akabasa kuwa sa sulda walay. Amay ka ba kano piliw na nadir kano din na maadar kano din na purwa waga matano Islam agyang uto akaw sara sa ikakamutan kamala utwa fitan na apakapit na sa iku mga dato. Mga pagarya, agyang uto ba paman na padapan sa miyaw layo miyaw mga ulama ipangandao ko mga bain agyang uto sunanul fitra wal maharim wa hukmu lagina wa taswiri wa gairiha paman nagyang ko ako kumanukap music pagisabutan tanu kirananan o di nagyang ko mga padapaman na piyakarata uwaga matanwa Islam. Mga pagarya gyang ko ba paman na gyang kaya mi alu sa gyang kaya kitab na aya kada kalan saya nada aban yan translate basa amranaw. Nagyang ko ba paman na si tano kumuha sa gyang ko ang mga kutay mga kitab maruni mini translate si kuba sa tano amranaw ka antano kasabuti swaga matano Islam sa setano butuman nagyang kaya paman na wasiat tano importante nagyang kumpleto ang tano nagyang kaya wasiat ay kapito paman na para sa gyang ko paman na kambiat sa suldawalay aya katimbla na agyang kaya paman na piya magusay tano na kailangan si rakatano ang mga dato tumadutano lagu kabagantano sa oras so mga bai si erakatano si karumangka suwata akabai apaman na mapangdung kasiran si agamatano Islam ditan waya inderainon way kagi aya kadagala na minderainon niya na aya kito kaw niyan na napaman na miyakang gelebek sa marata si karuman niyan kagi gyang ko paman na danyanon sapar na gyang ko marata agalebek nagupaman na suwata iyan na miyakang gelebek sa marata ilidas tanaron wallah nakagigipaman na sa kaniyan din na paman na ama na danyan sa parnagyang kutwa lagi duto taman sa paman na minit yuba sa gyang kutwa pamilya niya so balabalasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalamapya
Giyan ko to ba apaman na panginintano si ikwalla, giyan ka iya paman na di tano di ka pamagusay sa mayto, na adna paman na kakuwatan ron dauan, nagu paman na mga pipya galabag paman na di tano di mipagintaw sangka iya katatagutan sa dunya, ino sa katanway ay mananiyan na pumatay tanubo, na nakibaga katano sa mga pamilya tanway. Sa salam na kan sa kanulangon, mga bangsakan, paganaya silam na kan na si Princess Haji Tahir, si Maulindang Mabandus, agu si yang iya bubayakan apaman na si Niham Nadsarip, si Juhaina Salim, apaman na si Haja, Masya Allah, salam rakanusan, si Haja Basira Sampurna, lagi dupaman na Haja Basira, ano to paman na miya ka alwira ka na banda paman na pagumraka na banda mapia na paman na sa katanod ni maka pamagunuta away neno ka paman na makukuha ka so kataya paman na mapapalo ako sa Facebook o di na paman na gyang ko to pagariya ka na si Muhammad na miya ka murakan na nagpakaya makukuha niya so namburakan na naisala na paniyata ka no piya abatanod makapagumra sa gyang kaya Ramadan ada pa na umra sa gyang Oktober ada pa na umra sa gyang ko to na December na insyaallah nasa kubaya magumran na pakito kau kanubuway ka susakan nun na insyaallah nariparado ako sa gyang kota paman na di kasiki siko lang ulangwan o mga bangsa ko mga tunganaya kan pamilya ko pagumra anta aka panaik sa gyang kaya Hajj 2025 insyaallah. Si Lumbus Hudayfa salam rakano si Naifa mulay nalang si Nashida Samanudin, si Pandiman Nas, si Asima Magundakan Mailaw, si Asnia kataya. Pajimakan na ya si kumiyaw na Ramadan sas kami miya magumura panginintano si ko Allah subhanahu wa ta'ala mga kasuy kami roo na mas kamid na paman na mga jimakan huway na gustong paman na pamilya Magundakan, pamilya Mailaw na insyaallah na riskiyan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa paman na tamok may pagumratan huway. Si Haja Rabia Alo, agu si Bukhari Salip Uyag, salam rakano, si Niham Fatma Bakaraman, waalaikumsalam, si Samia Ditma Mangundaya, mata na mga juma kanaya, uway. Na si Haja Samia, na pangininta paman na maka pagumratano, taufikan tanu Allah, si paman na Atiramla, Malawan ni Amirol, ataya paman na benda miyakabayid na ya, uway, miyakabayid, paman na makukuha kan supirakiyan, sa kapagumuran niya na panintano si Allah apaman na labu-labud niya si arakatano nagumaka pamagunutatano sa giyang kaya mamakum mga umrah. Si Abdul Halim Alawya, si Haji Hussein, si Abu Nurhan, si Ruhaida Sarip, si Riham Ibrahim, si Abbas, si Anisa Batundiang, si HP Abbas, si Wafa Sarikala, si Inuray Liawaw, si Makoy Rashid, si Musrifa Ilyas Kalamata, si Rashid Luntua, si Jihan Baniaga, si Saida Min Giling, Haja Maryam Labungan, salam-salam rakanulangon ng paman na mga bangsakan. Away, yung ito ba, miyaloy tanong bunso umrah, na insyaallah na adna umratano pagitukaw kanu rakambu o pamako adna makanin ni atrakano apaman na pagumra nagwaya panganiyakan si wallah si rakano langon ang mga bangsakan na riskian tano niyan langon sa tamuk halal milalakaw tano umra anta aka hajj insyaallah. Salam ki Abdul Alim Abul Khair Zuino Unakan. Waalaikumsalam. Na nasita no buto mana wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.